Yo, what's up mga Kigwa Pips? Nami karon na tubangan sa among balay. Then, karon mga Kigwa Pips na luto ni utang challenge. Utang challenge. Magbukbang kami, magbukbang. Tara, andang na among luto ng mga Kigwa Pips. Muna siya ang talong ni Carla. Kalabasa, pagpayelo sa ngipon, pangpatinaw sa mata. Huwag ka nga masubak mga kigwapips ang buwad nga bulinaw. Buwad nga bulinaw mga kigwapips, oh. Ngayon, monitritohon, o karan mga kigwapips, nag-aling namin. So, balik na mga kigwapips, so, magtakang namin og amo na ilunod ang among mga lutuon. So, what's up mga kigwapips? Ang luto ang talong with egg. Kigwapips na gulbay, ahos, then ibutan ang plato. Ambil naman ko na. Yung mayos gata ng luwag guys nga. With style ya, with style, with style. Okay. Style. Wah, mata. Mana style na? Itlog, James. Assistant? Assistant siya. Oh, assistant. Nag-itlog, assistant. Oh, mga tagak na. Itlog sa pugo. Itlog sa pugo guys. Itlog ni Louie. Padol sa ato ang biluto. Luto ang nagigapit sa mga ibalik kay display na naman, ibalik na naman. Nagigukal na mga nagigapit sa kanilunod ang kalbasa at mga gabi. What's up mga kigwon? Parang hindi kayo. Mana na yun.
guys, mga kata mga kigot. Ako na din. Mga kata kigopips. Talong. Buat. Buat ya. Ito yung sumpah dulu. Ada dulu dyan. Ini kok buat. Bebek. Gupit, no? Ramai? Plastik lang. Brushes of juice. Kuan eh? Kuan ni Mensa. Kuan.
sponsor ko. Balikin si Louie. Napay gamay. So gayo. Dok, ngayon na pa din ni Dok. Susukin ka. Iba. Kita mo dito? Yeah. Thank you. Dagang salamat.